Sunod sa nasinating global crisis, 5 ka mga locator sa maps kung Mactan Export Processing Zone ang hingpit nga nihunong sa operasyon nga misangpot sa kapin 7,000 ka mga trabahante ang nawad-an og trabaho. Unsay posibleng epekto nini sa atong ekonomiya ug unsay gihimo sa gobyerno kabahin nini. Ani ang RTV Presents ni Luan Mayrondina. Karong adlaw, gitapok sa sports complex sa Lapu-Lapu City kining 135 ka mga trabahante sa MEPS nga nawad-an og trabaho karong tuiga. Gikan sila sa tulo ka managlahing kompanya nga mipatuman og redundancy niadtong Enero ug Pebrero. Kini aron iapod-apod ang hinabang pinansyal sa DSWD ubos sa AX program kun assistance to individuals in crisis situation. Usa kanila ang 39 anyos nga si Jesus Murillo nga production operator kaniadto sa usa ka electronics company sa MEPS. Sukad nawad-an siyang trabaho niadtong Enero, nanikay-sikay na lang siya. Isip usa ka part-time delivery rider ug part-time habal-habal driver aron may ikasuporta siyang pamilya kay naglisod pa siya pagpangita og trabaho tungod sa age limit. Namgoy kuan kung kanang limit sa edad bitaw mga kumpanya. May nato kanang kuan gid ma-okay na tanan ba nga company nga dawat na sila nga patas lang ang edad nga dawaton ba. Para nami opportunity nga magkadako na mong edad makatrabaho gyapon. At least magdangan may trabaho, nagyapon may matrabahoan ba. Matod ni Murillo, sa wala pa siya makatrabaho sa mong electronics company sa MEPS, nanarbaho na siya kaniadto sa Saudi, isip construction worker. Apan napugos pag-uli sa naso dihang na bankrupt ang gitrabahuan niyang kumpanya. Depressed gid ma'am. Pero nagigbiso gid para sa pamilya ba. Sa 59 ka mga kauban ni Murillo nga kadungan niyang nalakip sa redundancy program nga gipatuman sa kompanya, wa kaabot na po kanila ang aduna nay bag-ong trabaho. Mato ni National Economic Development Authority Director Jennifer Carisma Bretanya nga usa ang eroding competitive advantage sa Pilipinas sa nakaapekto sa operasyon sa pipila ka mga locator sa MEPS. Kung available lang naman ang cheap labor in other countries outside, tapos doon din galing ang raw materials, they would rather operate there. So that's what I mean when I say the competitive advantage of the country in terms of cheap labor has been eroding because of the high operational costs. Hinuon matod sa NEDA 7 Regional Director nga sa pagkakaron wala pa kaayo kini dakong impact sa ekonomiya sa Rehiyon 7 kay ubay-ubay man usab nga mga patigayon ang mibukas human sa pandemya sama sa BPO IT, tourism ug travel. Aminado ang NEDA 7 nga samtang nagkadaghan ang mga patigayon nga may bukas human sa pandemya, aduna usay dakong panginahanglan alang sa training sa mga apektadong trabahante aron sila mas daling ma-hire sa trabaho nga gikinahanglan. Ang Lapu-Lapu City LGU pinaagi sa Peso Lapu-Lapu mihimo man og mga inisyatiba aron mahatagan og kahigayunang makatrabaho ang mga na-retrench o na-redundant nga mga trabahante sama sa pagpahigayon og mga job fair diin mo average sa tag 150 ngadto sa tag 200 ang mga ma-hired on the spot. I would say no na dili kayo inana gyud ka significant pa ang numero compared to the number of displaced workers. Dako pa jud ang kakulangan. That is why we continue organizing job fairs, special recruitment activities, both local and overseas. Apan mismong ang Peso Manager sa Lapu-Lapu City mitataw nga dayag kaayo ang kalapad sa job mismatch. Ug nga gikinahanglan nga makonek ang academe sa industry standards o ang itudlo sa mga tunghaan sa unsa may panginahanglan sa industriya. Butang nga gidasunan usab sa NEDA 7. Ako ang suggestion gid unta kung mahimo ihimo siya nga available to everybody nga kinsa to gustong mo enroll ni ana no need na for scholarship. I-kuan gid ba kanang i-open gid siya or otherwise kung dili ka mabay scholarships bayad ka mahal pud baya. We need to reskill and upskill them so that mawalan man sila sana hindi ganun katagal because one impact of unemployment is that kung it would run for a long time na unemployed sila, pati yung skills nila na-erode. No? They wouldn't know anymore how to do those things. Ning nasinating global crisis, gikinahanglan ang agresibong strategiya sa gobyerno aron makadani og daghang investors dinhi sa nasod ug malikayan ang pagkahanaw sa mga skilled workers. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Mayrondina ug kini ang akong short dokyo.